Teacher Rhea Magno. Pwede po kayong tawagong Ma'am Rhea. Karong adlaw, tun-an ta ang usa sa mga letra sa Alpabetong Binisaya. Aduna ako ipakita kaninyo nga mga hulagway. Andam na ba mo? Sige, magsugod na ta. Unsa ang ngalan ni ini nga hulagway? Sakto. Yaya. Yaya. Kani unsa ngalan ani nga hulagway? Sakto. Yema. Yema. Kini unsa ni siya nga hulagway? Sakto. Yawe. Yawe. Kini unsa kini nga hulagway? Sakto. Yate. Yate. Kini unsa kini nga hulagway? Sakto. Yoyo. Yoyo. Karon, atong balikan ang mga ngalan sa hulagway nga atong natun-an. Yaya. Yema. Yawe. Yate. Yoyo. Usbon ako. Yaya. Yema. Yawe. Yate. Yoyo. Sige, sabay ta. Yaya. Yema. Yawe. Yate. Yoyo. Sige, kamu na lang. Unsay imong nakita sa mga ngalan sa mga hulagway? Sakto. Pareho sila sinugang letra. Kini ang letrang Y. Uppercase o lowercase sa letrang Y. Usbon ako, kini ang letrang Y. Uppercase o lowercase. Ang letrang Y adunay tingog nga Y. Usbon ako, ang letrang Y adunay tingog nga Y. Samsa, yaya, yema, yawe, yate, yoyo, yi. Karon, kamu na lang. Sige, akong kantahon. Unsa ang tingog sa letrang Y? Yi. Usbon ako. Unsa ang tingog sa letrang Y? Yi. Karon, sabay ta. Unsa ang tingog sa letrang Y? Yi. Sige, kamu na lang. Unsa ang tingog sa letrang Y? Karon, na nahibaluan na nato ang ngalan sa letrang Y o ang tingog nga Y, atong tan-awon ang pamaagi sa pagsulat niini. Ang uppercase nga letrang Y adunay tulo ka lakang sa pagsulat niini. Atong timan-an nga sa pagsulat atong tan-awon ang kolor asul, pula, asul. Ang uppercase nga letrang Y nagsugod sa kolor asul nga linya. Tan-awa ang udyo nga atong pagasubayon. Usa, duha, tulo. Usbon ako. Usa, duha, tulo. Sige, sabay ta. Usa, duha, tulo. Karon, kamu na lang. Usa, duha, tulo. Atong isulat sa hangin. Andam na ba mo? Andama ang inyong mga tudlo. Usa, duha, tulo. Usbon ako. Usa, duha, tulo. Sabay ta. Usa, duha, tulo.
Kamu daw? Usa, duha, tulo. Tama! Ang lowercase sa letrang Y adunay duha ka lakang sa pagsulat niini. Ang lowercase na letrang Y nagsugod sa kolor pula na linya. Tan-awa ang udyong o arrow nga atong pagasubayon. Usa, duha. Uspunako, usa, duha. Sabay ta. Usa, duha. Kamu daw? Usa, duha. Atong isulat sa hangin. Andam na ba mo? Andama ang inyong mga tudlo. Usa, duha. Usbunako, usa, duha. Sabay ta. Usa, duha. Kamu na lang. Usa, duha. Tama! O karon, atong isulat sa papel ang uppercase o lowercase sa letrang Y. Andama ang pansulat o papel. Magsugod na ta. Usa, duha, tulo. Usabon nato, usa, duha, tulo. Sunod, isulat nato ang lowercase sa letrang Y. Usa, duha. Usabon nato, usa, duha. Aron mahimo ka mo magbansay-bansay sa pagsulat sa letrang Y. O karon, kinakabalo ug nakailan mo sa ngalan ug tingog sa letrang Y o sa pagsulat niini, aduna ako'y ipabuhat kaninyo. Tan-awa ang inyong palibot. Pangita og mga butang na nagsugod sa letrang Y. Tagaan ka mo og 5 ka segundo para buhaton kini. Sige, magsugod ta. Usa, duha, tulo, upat, 5. Karon, isulti sa inyong ginikanan o kauban sa balay kung sakto ba ang inyong tubag sa mga ngalan nga nagsugod sa letrang Y. Yehey! Nakuha na natutugtuon ang letrang Y. Hangtod sa sunod, salamat!